9. Ang saktong haplas alang sa panakit sa kalawasan, importante aron siguradong langkat ang pamaol. May nalang kay naanatay Calabo Liniment Oil. Dulot sa kaunuran ang kalami sa pamati. Nagtibugol nga pamaol og panuhot sa kalawasan, siguradong wagtang. Calabo Liniment Oil, ang pinakasaktong haplas alang sa panakit sa kalawasan. Igala, basta gani pamaol sa lawas, gamit og Calabo Liniment Oil. Calabo Liniment Oil, a quality product of Jesser Marketing. Arang kada sa mayong panglawas, may hapon ka natong tanan, Mr. Calabo, Pastor JC Castro Serenobes. Dati, excited tayo pag malapit na ang birthday. Pero habang tumatagal, nalulungkot ka na dahil tumatanda ka na sa edad, pati na rin ang kutis ay tumatanda. Ngayon, hindi mo na ito kailangan pang isipin. Gumamit ka lang ng Calabo Plus Herbal Beauty Soap. Calabo Plus Herbal Beauty Soap. Taglay nito ang kapangyarihan ng oregano. At sa tulong ng anti-aging properties nito, siguradong kutis mo ay mananatiling fresh and young. Calabo Plus Herbal Beauty Soap. Mabibili na sa inyong mga suking butika. Calabo Herbal Beauty Soap is a quality product of Jesser Marketing. Ma'am, nakadungog ko nga nagamit ka sa atong Calabo Herbal Rub. Masa may kasultian ni mama atong herbal nga rub? Una sa tanan, may hapon sir, tinuod yun na sir nga epektibo kayo ang Calabo Rub produkto sa Jesser Marketing. Kay panahon nga mas stress gani ko, kananggikan ko sa lakaw nga maglabad ang akong ulo sa kainit sa panahon. Pag abot na ko sa mong balay, akong haplasan ang ako ang agtang, ako ang diri tabon-tabon sa akong mata, diri sa akong tampiyak, diri pa sa akong alimpo, ako anang butangan og kalabo. Ipiyong lang ako ang akong mata kadali. Mawala na dayon ang ako ang kalabad sa akong uog, kasakit sa ako ang mata. Isa pa anak, kanang sipunon ko, dili na ko magpalit og tambal, dili na ko mag-inom og lahi nga tambal, kana lang akong ihaplas diri ibabaw sa akong ilong diri og diri sa akong tutunlan. Rub lang imong gigamit. Oh, maayo na jud ko ana. Unsa may kasulti nimo ma'am sa mga naminaw? Kamo mga naminaw nini nga ako ang testimony, giimbita mo nako nga mupalit ani nga produkto, Calabo Rub, produkto sa Jesser Marketing kay epektibo jud ni kaayo. Sulayin ninyo, kung di mo mutuo sa ako ang testimony karon, sulayin ninyo pagpalit ug sulayin ninyo pag-apply sa mismo sa inyong kaugalingon. Kay kini ang Rub proven and tested jud ni sa ako . Sa gani pangalan nimo ma'am o asa ka nagpuyo ma'am? Ako di ay si Cirela Sinday, nagpuyo sa Santo Niño, Tibongco, Davao City. Charisma Beauty Soap with glutathione, coconut milk, oatmeal, and squalene. Very effective. Kompleto sa sangkap aron mohamis ang imong panit. Charisma Beauty Soap. Actually, nakatabang yun sa kuha ang Charisma Beauty Soap kay naboost ang akong confidence. Dili na ako mauwaw nga muna kaulakaw sa dalan. Kitungod sa ako ang uneven nga skin tone kay ako ang bukton, lagong na ako ang nakaputi. So, pasalamat ko sa Charisma Beauty Soap. Guaranteed in just 2 weeks. Muputi idayong ka, malayda ng imong skin, mga tanggal ang imong mga blemishes, imong mga pimples, o mga acne sa imong naw. Pasalamat kay ko sa Charisma Beauty Soap. Kayang pabutiyon ang lagom na tilaguan. Charisma Beauty Soap. I-moisturize ang daugang panit. Charisma Beauty Soap. Iba ang dating pag may charisma. Mga pagkatawa sa Jesser Marketing. Time out! Lami Team! Fight boys, fight. Perlay. Yes, coach. Yes. Taman. Sudley. Pasudlan ka niya. Mag-warm up ko. 1, 2, 3, 4. Perlay, sudley. Masulad na ko, coach. Masulad na ko. Kinsa man akong palihan. Sudley. Sudley ng pitsel. Ang mga pagkatawag yatod kaninyo sa Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Calabo Herbal Coffee, Calabo Herbal Coffee with Maca, Angelic with Sodium Ascorbate, Angelic Relaxing Oil with Peppermint Scent, Angelic Relaxing Oil with Lemon Scent. Ang produkto sa Jesser Marketing. Mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Yes, sir.
Tutok Pakatok sa Udto. Programang mulingaw, mujaming ug matod sa mga labas nga impormasyon, may kalabutan sa kahimsog sa panglawas. Tutok Pakatok sa Udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok Pakatok sa Udto. Gihatod kanato sa Jesser Marketing. Ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, ug Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok Pakatok sa Udto. Tutok Pakatok sa Udto, aniya na po kita nagbabalik mga kabisyo, my love, so sweet. Maayong Udto na po ka natong tanan, doyog ka sa pagpaminaw, sa pagpanukad sa tuang programa, karong mga takna. Maayong paglanog-lanog, ilabi na sa katibukan nato mga kabisyo, my love, so sweet, nga naabot sa tuang pagsibya, karong mga orasa, pudusab, hala sige, pabati mo ka nato, 0917-509-5493. We are also live sa itong Facebook page, sa DJ Mike Kiling Facebook page, Calabo Herbal Product Gesture Marketing Facebook page, Pudusab. Okay? So, pwede mo magpatimbaya ka na ito diha dapita. Okay? Kung bati ta sa ito ang pagpahimsog sa gihapon o palagsik sa ito ang kalawasan, ilabi na nini ato ang produktong Calabo Plus Herbal Food Supplement. Baybay ang mga naka tagamtam o galibyo, no, sa ilahang mga balatian. So mo nang magpaulahi pa baka, so mo nang ikaw diha pagpalit na, no, ayo na paglangan-langan. Anyway, kauban pod sad nako, ako ang ka-sparring partner. Anya po dyan inyong gwapong taro ay lumping, ha? Kini, si Lolo Babaw, ha? Plus star na po doon sa tani. Doyog na po ta sa pagpaminaw kanyato karong mga takna. Kumusta? Ning uban kanyato diha karon nga kumbati sa ilang trabaho paghihapon. Pangundang sa muna mo, ha? O, mga niyod to sa muna ta. Ikaw lagi dok niyulat ba? Malangan ka masyado, ha? Pero wala sige, kung bati ta ninyo, Tod, kumusta ning uban kanyato diha karon nga panyukan sa ila mga buluhaton? O glabaw niya katong mga nagbiyahe, palayo og paduol. Kung bati ta ninyo, ha? Ala sige mga kabisyo, my love, so sweet, kini ato ang tulumanon gatog kanato sa Jesser Marketing Calabo Plus Herbal Food Supplement nga dunay ingredients nga kalabo, mangosteen, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan, batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma o guban pa. Parisi sa pag-inom sa Calabo Plus Garlic nga dunay isang cup nga kalabo, garlic, lemongrass, turmeric, uluyan, dilaw, tawa-tawa o banaba. Makatabang sa kalawasan, batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone and all infections. Ang duha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mupakgang sa tanang bakterya o virus nga dili makatapot kanimo sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kay sa Calabo Plus tanang balatian tudas. Ginama sa Jesser Marketing. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Serenovez sa 0930-973-6009. Ala sige, padahin ta sa ito ang panaguban. O again ha, 0917-509-5493 niya ito ang text line. Pwede mo magpatimbaya ka na ito karong mga orasa diha karon o diri karon sa ito ang programa Tutok Pakatok sa Udto. Maayong buntag, no? Ilabi na sa mga stasyon nga naabot sa itong pagsibya, Pudusab, Lulubaba. Ilabi na diya sa Real Radio San Franz 88.9, Go FM Trinto 99.5, Gold Bayugan 99.9, DYRG FM Radio Gindulban Bohol, Yes FM Banat Radio Caguait, Line FM Barubo 90.3, Kasangga Radio FM Padabo City 94.1, Big Radio Bayugan 98.7, Radyo Tribo Madrid 94.3, Tandag City, Kings FM 88.8, Pipino Mass Media Unidad Caguait 88.3, Line FM Badas Placer
Connected Radyo Provinciano Maasim Sarangani Province. Connected Line FM Tubigon Bohol. Okay, sige, maayong udto kaninyong horot, maayong bungkag mga kabisyo, no? Okay, hello day ni May. Thank you so much imong pag-viewing sa tong Facebook Live. And tumazal diya sa may Jensen. Naguba dayang adlaw, naguba man mong adlaw. Ala sige, ayuho na to be. Kini mga ubang babae bitaw lulubaba, no? Duha ra gi klase ani nila. O siya may klase anya nila. Una, kanang permi sila sakto. Kaduha, lulubaba, sakto sila permi. Mora gina ang duha ka klase sa babae. Permi sila sakto ug sakto sila permi. Ha? So ayaw na og pakiglalis kay mo na duha ka klase nila og diha gid sila sila maayo, ha? Ayaw niya lang gid og reklamo kay makuan jud ka, makulatahan jud ka, ha? Bunog lalabas nimo doy. Ala sige, pero bitaw tama ka, no? Okay, kanyang mga inganyang klaseng babae bitaw gusto maguna sila og atensyon pagmahal. Na kung mawala na, bisag mahal kay kanila, mobaling gyud na sa lain. Di ba? So muna ako ang sugyot sa inyo 5 tips para mahimong magbalipayon ang kinabuhi nimo, ha? Kauban si mo ang minahal na badji at tabangi mo ang babae unya, ha? Kuha kang babae nga motabang sa imong mga trabaho, ha? Unya imong buhaton. Kaduha, kuha kang babae nga moatiman sa imo ug muhigugma sa imo, no? Unya katulo, kuha kang babae nga magpalipay sa imuha, no? Magkatawa ka. Malingaw sa imuha mga pakatawa bisag corny kay ka og joke, ha? Kaupat, kuha kag babae nga mo spoil sa imuha. Sa gusto nimo, palitan ka, tagan ka, di ba? Nindot nang inganya. Unya ang kalima, sigurdo ang dili magkailang upat, ha? Kay lisod niya, makulatahan yung katagsa-tagsa, ha? Moro gini makapalipay natong mga lalaki pag nating anyang klaseng badji. Diba ang lupit, ha? Ang lupit, eh. Di na ba ta makontento, ana lulubaba? Wala man. Kontento gyapon ta. Kontento gyapon ta sa mga kuan sa unsay naa sa ilaba sa matong magkuha ka babae nga mo spoil sa imuha, di ba? Makapalipay kayo ba nga nabitaw tay makarelasyon nga babae nga mura bitaw tag himuon tag sa magbabae bitaw sa ilahang paminaw. Nakita nila yung babae, sila nila lalaki. Mo man gusto nila. Na gusto nila nga sila mo'y murag haod o niya tapos pero sa at the same time mura pod sila og bibibihon. Kita pod sa toong bahin gikapoy naman ta sa mga inganya gusto niya to kita niya po yung mga murag babae. Kaya mulakaw pa lang ta sa kusina, hapakon niya atong lubot. O niya tapos kining kanyang kapuyan ka maglakaw, babahon ka. Diba? O niya tapos kanyang nindot po kayo nga paminaw bitaw. Kanya mangutan na siya, unsay gusto niyo mong kaon yun? O niya ikaw pod, musulti kag, ikaw bahaya. O niya, taud-taud, musulti di kag pagtagaan niya kanyang pagkaon. Di ba kung ganyahan niya? Ano ba, magload-load po ka sa iya ba para makatisting po siya, no? Sa paminyaw ba kung maayo ba niyang ginabuhat? Unsa pa ba? Dagan malak sa tinyod lang, no? Ako lang ni isugyot kadali, may kiling kay murag importante kini sa mahalaga. Unsa man na siya lulubaba? Kato mga nangita og trabaho diya, na urgent hiring diri, Dakong sweldo siguro ni, paminaw na to, ha? Kisa man nangita og trabaho diya, ilabi niya kato mga jobless, ha?
Nangita og 20 ka tawo tigtanom og seedling sa lubi. Uy, 200 per punuan. Dali ra itanom kay naay bangag na daan. Walay limit kung pila ka punuan imong matanom og kanus ka muundang. Kung makatanom ka sa isa ka adlaw og 30 times 200, so nakay 6,000. So 6,000 ang adlaw. Uy, kadako ba kayo? Sa interesado tawagi ko kay ni jud namo asap kay sayang kayo ang yuta, wala pa nasugdan og tanom. Wala ni pugsanay ha, sa mo trabaho lang. Libre kaon. Kontak lang nako. May gibutang number. Pero nay pahabilin diri may kiling. Say pahabilin Lolo Baba. Pero ang bayad unya ng pagmamungan ng lubi. Paabot patag mahalin ng lubi o siya ta makaswildo diyan ni paita. Pagpuyo oy. Maka-stress pag ganyang mga feeling no. Para di ka ma-stress Lolo Baba, manghapla sa muna ta no. Manghapla sa muna ta para relax sa tong paminyaw. Labaw niya kung nagbiyahe ka ron, kabuhion ng muhang paminaw, stress ang imong pilik, relax lang, ha? Dapat na kay Angelic Relaxing Roll, ha? Manuhot-suot ang kanindot og shooting effect sa peppermint o lemon scent sa Angelic Relaxing Roll. Nindot kay ni siya, diba? O katong mga naniud to na diha o pa naniud to, siguro doa lang, naka-vitamins mo, ha? Or else. Angelic C vitamins para sa putiktado himsog nga panglawas. Gaan nga mukaon og nindot nga pagkatulog inyom sa Jesser Angelic C with sodium ascorbate nga vitamin C. Ang pinaka-epektibong vitamins gadunay mga herbal punyo sa mga minerales og modepensa sa imong kalawasan batok sa mga virus ug bakterya. Jesser Angelic C with sodium ascorbate lamang sintaw ha. Ala sige, daghang salamat ni Lolo Baba, alas 11:22. Tama tong pabalik ta sa kuan Lolo Baba, kanang kahimtang nga mabaliktad ang kalibutan bitaw nga ang mga babae mo nay lalaki tapos ang lalaki mo nay babae. Actually nay salida ana mga kabisyo nga ang mga lalaki murag na enclose sila sa usa ka lugar, sa usa ka barangay ba to siya or town, no? Tapos ang ilahang suot sa mga lalaki mura sila sa magmadre pero nakaputi no, pinutos yun sila, dili pwede makita ang unsang part sa ilahang lawas aside sa ilahang nawong. Ang mga babae anang lugara kay mopay manitsit, mang regards, mang haras, mang rape, diba? Tapos ang lalaki kay musyagit magpakilo. Ang mga babae ang manguyab sa mga lalaki, no? Bisita, manghatag og flowers, manghatag chocolates. Ang mga lalaki kay dili pagid sila pwede magtrabaho. Dili sila pwedeng gawa sa balay. Diba? Kay kung magawa sila, pwede silang mapriso niya. Tapos pag nasa prisuhan, tamas-tamasan ang ilahang pagkalalaki. Sa mga gwardya nga mga babae. Kaya wala kay salidaha lagi Lolo Baba. Hoy, kung mahitabo nga sa nga niya, mabaliktad ang kalibutan nyo. Dakong pasalamat yung kayo niya to. Ay, salamat, makaretire taog sa iyo. Pero bitaw, at least masinatin nila ang kahimtang. Kaya dagan mangguduban ka nato diha karon no? Kining napura na silang karelasyon, napura na silang asawa, kay tungod siguro kay di masabtan ang batasan gyud. Kung naabit ay formula or kung kinsabay nakabalo sa kinaya sa mga babae, no? Palihog ko og share in town. Kay ikaw lagi makasulbad sa problema sa kalibutan aning style ni, ha? Babasa nimo ang pangutok ang isipan niya nila. Kung udak pa niya nimo ang bakukang, palihog pahibalo. Okay, alam mo kis paminaw kanyang mo lagi nyo, kanyang pakaunon tao niya tapos kanya bitaw po siya nga magsilos-silos. Magsilos-silos sa imuha. No?
Bisag, tawagan ni baliktad, ikaw dapat magsilos-silos. Amor na magyapag wala. Ayun lang na. Unsa pa bayahin magiling? Siguro kadang kuan na lubaba. Kanang pag mag-date mo, siya ang monisate nga ugunitan ng imuhang kamot or akbayan ka. Diba? Akbayan jud ka niya. Masuko siya pag kuan. Pag dili ka magpaakbay or kanang maulaw ka ayo ba kay murag ulaw ka ayo. Katawan ta sa mga tao nagtanaw sa tuwa lain kay ay. Ay na. Ayaw, kul, bata pa ko, kul. Baliktad, ayaw, che. Bata pa ko, che. Ay, nako. Pero kana siya, pangandoy na siya nga, imposible pa kayog yung matuman unless kung masalimuang ang tanan, no? What if, Lolo Baba, no? What if, kung ugaling mahimo kang babae, unsay mga pinakaunang butang nga gusto nimong buhaton? What if kung ako mahimong babae, siguro aside sa magpagwapa jud ko. Magpa-flirt ko sa mga lalaki. Ako silang kuan kining pa-flirt ko sa ilaha kung panguyaban ko nila, malibre naman ko. Palitan ko sa mga gusto. Pero no touch. No touch. No touch, no kiss. Ano man? Sayang kayo. Walay daghang benepisyo. At lood man. Bisag babae ko pero laki yapon kasing-kasing. Nagyapon ta sa panimot. Ako ara ni siya kining ako ara ning sideline. Nya tapos magpa-ibog kog mga lalaki unya dayon kining papaliton ako sila sa akong mga gusto. Nya sa aran unya tapos bulagan. Unya delikado di ko makita kay basinyag matirahan ta no. Wanted niya ta patulpo tagahit ahat ni style ni. So kanya lang. Kung ako mahimong babae po dusab, mapil ko mga beauty pageant Para ganung mapil maka beauty pageant? Para mas mahalin. Diba? Pag mapil ka mga beauty pageant, mahalin man ka ang mga ibog si mo kay mga anak niya o mga congressman. Mga politiko niya. Depende nilang yun kung pilang hinatagan. Wag tayo mahimuan bilang ka nilang itan Bisag load. Primero bitay load hala sige, piyungan na lang. Grabe niyo kayo nyo kung ngayon nyo. Actually, kamo mga babae, kuhan kayo mo ba, kinyang gamhanan kayo mo sa tanan. Pwede kaninyo gamiton ng inyong pagkagwapa, pagkababae, no, nga inyo nga mapasunod ang mga lalaki nga sama niya mo. Nga uwag regi apas. Uwag na magigiapas na mo mga lalaki, sunod lang. No, pwede ninyo gamiton ng mong pagkakuhan, pagkauwagan. Inyo haming flirt-flirtan? Nako! Kami po siya mura po migbuhang po. Kaya, sultihan ta mo pasensya na sa mga kapwa na itong mga kalakinyan. Itugaan na lang ginaton Sa may tugaan ni Mulul Baba, ayaw po doon. Dili, tugaan ko niya, bahala niya. Sultihan ta mo, Kami mga lalaki, manggod, mga kababayan, paminyo mo, nga, pag namin maibgan, manggod, digin mi mo sugot, hangtod sa digin na mo magabas. Magunyagid ang uwag sa mua, no? Ngaibog mi sa mua, pero, amo ag yung goal, focus gid mi sa goal nga bantalan jud ka. May araw ka rin shocking. Nya pag nakuha na kanya mo, diyan ang mahigugman mo. Mas labaw na kanya mong higugmaon kay naibog magin minimo sa sugdana nyo. Pero usahay, magdepende na siya, no? Kung ipadayon ba niya yung feelings or kay nakuha naman niya, pwede na siyang muskapo.
Pero wala na, ninggasto na siya nagpalit na sa mga unsay gusto nimo, nagpakaon sa nimo, no? Para murag tanto nga naibog siya ba? So, ayaw mo pailad sa mga lalaking sama namo ha, nga kining kuan kayo, kining agresibo kayo. Diha gina nimo matikdan ang iya niya. Pag agresibo gani kayong lalaki sa imuha nga mura gusto na jud kaniya pakaslan ba? No, makita nimo ngayon niyang gusto kanyang kunin. Kanya siya naagi na siya pag nanasa. Di ba? Nya pag mahatag na nimo labaw na kung madugay-dugayan mubati na gyud mig pagkasumol. Mubati na mig pagkakuan pero lahi lagi kayo kung nana kay feelings kanya nga feelings banggod. Nyo bisag sumol antuso ng sumol. So kamo mga babae, dako jud kay mo tawagan niya kining gahom ba o may kakayanan talaga kayo na kami paibigin at laro-laruin ang inyong palad. Yan po ang nakikita naming obserbasyon based on my experience and experience of the whole wide earth, ha? Pero bitaw, so muna siya, so mag-amping lang mo mga kababayan nga, ay sa muna magbigay. Bitaw dapat atong ibalik ang kining pagkadalagang Pilipina yo, ha? Dalagang Pilipina yo. Para diya gini mo makita ba masuta gini mo ang paganto sa lalaki nga ikaw gidihang gustong pakiubanan pero ay pagdugaya po dyan mga isa katuig grabe ka naman. So manyayin mo ang paganto si mo mga kuha na siguro si Manya na siguro ha si Manya o Bula na good ay pagdugaya po grabe po ka di biyali mag-antos nyo nga magpaabot sa imuha. Ano ni sugton ba ko niyo di? Ibog ba ni sa ko di? Pero murag bigay man pod. Makiguban, magdikdik. No? Magpakis. Magpa-holding hands. Wadi ko kasabot ba? May do we have a mutual understanding each other? You told me, ha? You told me. Alas 11:32 na. Undangan to na lulbaba. Kaya nasuko na ka. High blood na ka ba? Maunang dapat dili ka patuyang sa imuhang alta presyon. Better magtumar ka og Calabo Plus with garlic. Mga kabisyo, my love, so sweet. No? Kay kini, makatabang ni sa mga inganing klaseng kahimtanga. Kung ikaw dunay high blood. Tungod kay napon ni siya lemongrass, turmeric, or Calabo leaves. White to green ang color sa capsule niya na makatabang molibyo sa high blood, hypertension, arthritis, rheumatoid, patol, fatigue, dengue fever, ulcer, ug uban pang mga balatian. Ipare sa Calabo with mangosteen para optimos ang kombinasyon. Calabo Plus Herbal Products ang pinakamaayong nga food supplement ora mismo ang epekto. Padayon ta sa unahan. Hello day. Mayong udto. Shoutout ko Christine Bernales, Gugo Duaso, Tupox Bernales, John Kenneth Bernales, John Cyril, Rocky Pilyasar, Kim John Bernas, Jory Wagas, Longer Silvano, Ipil Silvano, Julieta Buscano Silvano, Carling Galinato, Mendy Kansiran, Osning Pinaso. Nagduwa sila Bilyar Daminaw sa Purok 5, Sawang, Gindulman, Bohol. Mayong ito, dagang salamat sa inyong pagpaminaw kanato. Mayong target sa bula sa billiard, ha? Padayon ta, Lolo Baba. Sige, Mike Kiling, padayon sa tuwang panyaguban. Tuyog po sa pagpaminaw. Niinyong programa nga tutok pakatok sa udto, ha? My Gucci on. I go in my Louis.